ni Choring? Oh, kalami. Ne, daghan din na sa kural. Daghan bunga sa atis diri oy, tan-awa ra gud o. Padul ira gud day. Oh, pangwag sa luyot. Diri dapita. Sa gulon tani og kuan. Kamunggay, okra, Healthy kay nang saluyot birtod. talong. Anti-cancer na siya. Nara na diri sa amo ang kuan. Kaon ka ni Choring? Oh, kalami. Kani kaya ni ba? Saluyot. Sa gulan og abati. Agbati og okra. Oo. Ano puro sige matanglog ba? Abi naman yung diri ni kuan. Rodrigo. Kid. Tora si Tia. Nanguha og saluyot si Mother. Kalabasa. Kana si Suset. Ne, daghan din na sa kural. Ang sarap yun. Mao na si Mother. Kadya pa makaon din na. Daghan kay makaon diri sa Layo ang kasakit. ay bunga sa ay kuhan kahoy sa pangguom. Pangguom Choring Pangguom. Diri rami manguhag mga gulayo na mo. Henara sa duol sa kuan balay. Napoy agbate diri nga bag upang gitanom. Tara. Tambo kayo. Dili pa ni pwede kuhaan. Mo dere among lugar. Mapag view no. Basta bukid. Ahay na nag-awit. Naidaghang kalabasa po din hao nga wa pay bunga. Kay bag upang tanom. Tambo kay no. Oh, tambo kay siya sa nga tanan. Oh, hapit na siya namunga. Basta pud ilang saging ni kuan na pud ni. Sugod na pud siya. Taas kay mumbung to diri. Nay baka dito Choring. Oh, naibaka sa taas sa bungtod. Pero sa kinatumyan gid siya sa bungtod. Oh. Unsa man na? Unsay gingon ni Tia? Nay saluyot oh, dara oh. Oh. Nasa luyot. Oh. Kuan palingon pa man ni siya Choring. Kuan ni mga sunod bulan. Daghanag bunga sa atis diri oy, tan-awa ra gud o. Padul ira gud day. Kuan ka ning atis? Out. Lagi? Oh, daghan kaayo. Tito. Tambal ba po siya sa mga panungkot. Daghan sa atis lagi o.